Mayor Franco Calida, sir. Good morning. May puntas. Salamat po kaya natagan ko din sa panahon, no? Kaya gusto na po magpapo. Permis sa akong mga katauhan dahil sa Lungsod Sahago, no? Pinig among nakapagpapasalamat pagkaroon, kaya karon ang adlaw sa paghatag o pag-distribute sa mga food items na magikan sa atong provincial government. No, kaya na-schedule man yun kini kung dili mo man sa kadlaw o kadlaw yun nga maglibot ang mga personahe kagmikan sa provincial capital samanto sa atong mahal na gobernador Dudok Pagas, kang Congresswoman Didi o kang Vice Governor Mark. O na sila karon diri mga ato sila barangay sa barangay diri sa populasyon sa Agonoy. Por eso kamo mga naminaw nga mga katauhan na to sa Agonoy, diha lang jud mo sa balay, kaya maglisod man taga kanapdili magdili maghihapon na to kining social distancing o physical distancing. Sa to pa nga itunol lang naman kanang mga food items para sa inyo no, na magikan sa atong provincial government. Kunya nagsugod mo gani kita diri sa lungsod sa Agonoy nga katong mga DSWD food packs ato na nang naunang na-distribute. No, nya pag umanana doon na po kita mga pondo pagkikan sa atong LGU sa Agonoy nga atong ipamagit. Nag-isod mo kita gani pagpamagita karon sa mga paliliton sa bugas kay mas na dito sa region, dito sa Davao City, pinaagi sa Mayor Sara nga dili na sila makapadala diri katungod sa scarcity o mag-isot na pagita o mga palitan dili mga bugas. Preso na available gihapon ang sa NFA no ba dito punta na malit pero magkulang lang gihapon preso nga ilang schedule ang pagpadala sa atoa. Samtang wala pa na mahuman no mga pag-deliver nila. Pasalamat dito na po sa atong provincial government. Kasi mo ay mag-deliver una kapag manipakta na ito dili sa tuwa sa lungsod sa Agonoy ato na po dito ang ipanghatag. No? O doon na yung mga listahan na nakapreparar na niini, listahan po dito sa provincial government na pinaagi sa atong MSWD o validated kini sa DSWD. Ay nagkamog kabalaka na yung mga priorities ini katong naangay ka mahatagan ka the poorest to the poor ika nga ang pinakapobre sa pinakapobre na pagkinahanglan o niya mahatagan lagi hapon ng tanan sa sunod na to na mga tranches sa atong mga sumusunod. Okay. Por eso para sa kasayuran sa atong katawan sa lungsod sa Agonoy ongoing kay naaman ko ng mga buyagono o mga virus sa mga papa sa Facebook, sa social media na mayroon na asa na daw ang mga bugas na sa Agonoy i-donate ka na ni Senator Patog, i-donate sa ubanana kaya wala pa daw ipanghatag. Daghan pa kita ginaripa magikan ganit sa atong DSWD, magikan po sa atong NFA nga pag-umanana rin padala dayon nato. Wa man lang sila masayod kay ang ilang mga utok, kining mga naka-Facebook, ang ilang lang kaugalingon o ang ilang sakit nila sa ilang utok nga wala kay maglantawon kun dili pag daot sa administrasyon. Alam ko sa ako Mayor Calida. Apan akong ipasulti sa inyo, paabot na ko, kinaagin itong radyo pa sa Radio Charm nga ongoing ka na. Appeal na gani kining atong amelioration fund kana pirmahan na ako mga payroll mga tunata dito sa barangay. O katong mga nalistahan ng mga priority ng mga kwalipikado nga na sekretary sa barangay captain sa secretary sa LGU i-validate sa DSWD. O yan naman yun mga daghan kaayo nga mga kuyagunong gapugunahuna mangitag yung person nga nung wala daw sila mahatagi, hindi daw ka na maakman daw, pari-parihan, na ipili-pili ka na ginoon. Pero lang kita ay priority. Nasulti naman na itong complete sa mga kanang portion of the poor. Pag naman ini,
mga itong ihapon kita. Onya, Oo. antagan na itong ihapon sila sa second trans, no? Second wave na tawagon na to. Por isyo nga ako lang ipapaglampod sa ila karon sa mga atong katawan sa Gunoy. Na alam mo, mapantay mo siyang panimalay ka man. Ang provincial government personnel nga isugo ni sa atong gobernador, Congresswoman Didi o sa St. Smart nga mag-ihatag ka na natong mga food packs para sa inyo, ha. Okay, Mayor. Doon na po kita isunod. Pero so ayaw mo to niyan ang mga nasa Facebook na nagdaot-daot. Di ba mo kung kinsa nag-explosion? Nga niagturo na sige daot-daot. Ayaw mo to niya na. Okay. Trabaho ang atong NSWD. Ang atong mga job orders, ang atong mga regular employees. Okay, Mayor. Kaya ako ipaabot sa ato. Mayor. Okay, Mayor. Good morning, Mayor. Yes, po. Okay, Mayor, kalabot nining social amelioration card dinha ba sa tanang barangay sa Gunoy humana na baglista ang DSWD o atong MSWD, Mayor? O nasabit na nila kaya ang ato mga kabanan barangay officials mo ay magtanaw no, sa mga qualification and then isabit na nila dahil sa MSWD o niya i-revalidate sa DSWD kasi diya sa ilang kwarta na nakikan. Kaya kadang kayo mga konbata ng mga pasaway o mga Maugyod. mga utok Oo, dili. mo sila nga ano daw, wala daw sila atake. Nga dili man na sila kwalipikado. Oo. Dili yun sila magkabot. No? Pero anyway, doon na yung mga sumusunod nga ato na silang i-appeal. Okay. I-appeal na nato sila. Kung doon na sila yung mga question through the DSWD na to, naa sa DSWD office na rin sa atong munisipyo. Okay. So, okay to diya sa SAC, Mayor Calida, pero kanipong sa bahin sa pag-distribute ninyo sa mga relief goods din ha, Mayor, humana na ba tanang barangay sa first wave sa pag-distribute nining mga food packs sa Hagunoy? Actually, humanaganit kami sa first, second, and third wave. I see. Napadyo kita ginaripak karon. Okay. Sabi na kay natagad kita sa ato presidente o dugang na paggasto nato dinig pagitan sa bayanihan bayanihan o niya dinig gihatag po sa Department of Budget na equivalent to 1 month era no nagtako kay ni nga mga over 13 million Okay. na ato ng bayan-bayanon sa mga allowed lamang na panggatuhan anak. Pero una ko nga una ko ang mga bugas kay mo ni kadaghanan usaw sa ato mga katawan. Okay. Mayor, makamonitor bitaw mi sa social media, grabe gitong mga makabatikos sa imong administrasyon. Pero pati ba kini sila, Mayor, matagaan sa kaning mga relief goods, walay pili bang paghatag gikan sa LGU Gunoy? Dili man kinahato man katawang gyapon ang purifikasyon. Okay. Kanang gato na kay na pinagkanang posarya nga sige patikos sa patikos pero wa may kitabang no kana sila to naman ang negosyo dili man na sila mag-consider as forest of the poor middle class pero so nga tanaw na gyapon nato kung na to na gani mga magsubra-subra pagani kano dili nato sila hatagan no? Okay. Kaya mo man ilang gusto pareha na nang ginapatikos nila asa na daw itong donate senator pa to asa na itong i-donate sa DSWD wala man sila na tribal nga ginaripak ka na kunya ginadistribute na yun okay kunya ka nang upan na pareha na ng donation kang senador o kanang John Balindua naapaka na that will be the last maripak na to kaya pa kaayo ang atong ginaripat ang yung mag-usulti na po sila nga nganong sa buwas mga namalit na wala na bidig-bidig na sa mga ilibaw tanawa ka nang nasa Facebook na nagpatikos kana kalinturaw na kung dili magkapag-pagitaw tigil muli sa kanya hindi siya tawag na psychological illness sa ato pa sabto na lang na, Mayor.
Sabto na lang na siya kay kalinturahon man na. Ang tanan ng mga katawan sa Hagunoy na napaibalo. Nakasabot sa magyapon dili ko sa Facebook, dili ko sa politiko. Ibutang pa ang picture. Kunya nga no daw ipahin-bahin pa yun ang pag-repack na itong nakatag na repack. O katikat sa lista pa yun. Nasa liyo siya pagputang dito kay ang ipicturean niya ang iyang mga tao ang nag-repack. Doon na pa yung bicycle dito, auto nga nakita sa background. Nailangan itong tao. Oy. Kaya ibutang lang niya po nila na pagkaon sa administrasyon ni Kalida. Pero makita nyo na to nga wala yun na to na hilapti, wala na to bahin-bahin. Ipot na namang hati-hati. Oo. Kung unday na hatag niya na, maunay panghatag ipaabot ka to. Okay. Kanya kini sila, kani mga kwan, pili na sila muadto sa munisipyo mga utana. Pili na sila magtanaw dito. Kaya okay na, we are open. Transparency. Pili sila pero magnimo sila ng mga istorya aron madaot lang ang administrasyon. So klaro kayo. Kung malipit lang dihapon, pero yung inglan dito na po sila. This is not the time to kwan ba, use politics, no? Bitaw. Tama. Correct. Correct. Sige. Wala man po ka ng ilang mga pangalan. Nagkapagkakaya, wala man ko. Pero way mo to o diri sa ilaha. Ang ilang mo to lang siguro, ang ilang mga parinti lang. Opo. Pero Tama. ang mga katatawan, ang mga sila silingan, hindi mo to sila. Nagkailan na sila sa mga personahe niya na. Okay. Na sige, umano nila ka nang uto nila na pagputang sa Facebook, opera. Alright. Makaabot talaga ako pa sa barangay personal man ako masultihan ng mga katawan. Tama. Okay, Mayor. Salamat kay Mayor sa imuhang panahon karon gitagana diri sa ato programa sa Ronda Provincial sa Charm, Mayor Kalida, sir. Palihog din sa kanina na on board. Mike Nakwa, sir. Okay, ganoon din Mike. Oo. Oo, salamat tayo kay na makitay hotline. Yes, Mayor. Tanan na atong mga aktibidades sa Hagunoy, transparency ka na. Galit na kasabado na ako sa inyong program. Alright. Ang WD, putang na po na ako niya. Kung sa tao ko man ini, ako lang ihapon, ipaabot sa atong mga katawan sa Hagunoy, nga magdisiplina kita sa pagalingon. Dili na mong gawas kung dili maka-face mask. So, yan itong manggawas, otorisado lamang. Yan. Kinagan man tayo ang mga nanggawas, matingala ko, uno pa'y mag-angkas-angkas sa motor. Ngay balog ito ka mong dili kini, bawal dili kini pag-utan. Kaya, matapod na. Oh, Kung iso nga magdisiplina kita, dali magkauyon dali ko ngayon na pala martial law. Ngayon sa presidente. Ako dali sa lungsod sa Bunoy, musugot ko yun na. Mayroon ka na, kasi 14 days of first day in the home, o why gawas-gawas. Musugot ko na. Bitaw. Kung mo na ipa-ikuan. Siyempre, kung sa po yung sumpiyon sa atong mga gobernador, Dodong Gagas, mo po yung among ipatuman dali sa lungsod sa Bunoy. Sama sa Porfino. Ang among ginasunod dali ako, ang orderan siya sa provincial government na 8 to 5. Sa gabi, kung ito na sinusubagtag. Ang curfew. Pero na yung sa barangay, at dali, na mag-himo na diya, Oy. i-complain na ako sa taas. I-complain na mo. Because we are supposed to follow ang mga tanan ng mga ordinansya, mga executive orders, o balain pa mga pagtuman, ikan sa atos sa provincial government. Kung doon ay mantol dito sa regional, huwag yung sa atong probinsya. And then the province will disseminate it to the municipalities. Muna ito Okay. Okay, once again, Mayor, salamat kay sa imuhang panahon. Gitagana din sa programa, Mayor Franco Kalida sa Gunoy, sir. Salamat, Mike. Alright. Salamat kayo. Kaya pasunod-sunod lang po. Yes, sir. Yes, sir. Kaya magpaibalo yun nato sa mga tao. Kaya kini magpatahilong ka niya, hindi ka magpaibalo niya ng mga kuwan. Pero ito sa mga pamulitika sa pikas. Wag yun, tinuod. So dapat yun po siya tubagon usahay pag day time, sir. Kung sa wala man ko
Oo. Hindi kabuhaman kita. Oh, say di man gud nimo na sila usikag oras. Gamay tayo magunoy sa mga tao na kayo. Okay. Salamat yung Mike. Alright, sige. Okay, you're welcome always, Mayor Franco Calida, diya sa may lungsod sa Hagonoy, Davao del Sur.